So hello guys, so nako diri karon sa Tongyang, and today is my day. Diri ko nagkaon sa Tongyang na may naslay birthday promo nga kung on the day sa imong birthday na kay madala isa ka buok, then free ka, ang imong bayaran lang imong kauban. So kung ang birth month lang sa whole month sa imong birthday, magdala ka upat dapat, then ikaw ang kalima, libre ang kalima. Ang upat bayaran nimo. So da naman diri makitan man nimo ang mga prices nila. Prices. So mo na makita na pag-abot diri. So mosulod sa ko nagkaon naman ko diri gikan. Karon lang ako nagibidyohan. So adto sa nako kung uyab na dito sulod. Accommodative. Yeah. Mo accommodate yung ayo ang mga staff nila, mo accommodate sila, then nagpakaon ko, nagan ko mga kandira. Pero ang tinuod. Nagpakaon ko ana sa ila tanan. Nang-invite ko sa akong mga kauban pero wa sila nanganhi. So kanina lang akong ipang-invite diri tanan. Sa akong pagka-generous, ako lang gihatag ang akong pagkaon para sa ila, di ba? Pero gusto ko Ako na. Meanwhile, Hi guys. Nami karon sa Tongho. Unsa ni ba? Tongyang. Tongyang Plus. Tongyang Plus na rin siya guys. And birthday niya. My love. Birthday sa my love. Uy, smile. Love plastic ko. Birthday niya. And later, kantahan daw siya. Ambot kong tinuod pero we'll see. We'll see guys. Kaya inyong YouTuber. Birthday niya. Pwede na daw siya mag-chef sa restaurant. Hindi na ko mamahan. Dili pa ko ready. Hala, gabi ko siya makalamon no. Kabalo lang mo guys, gabi ko siya makaon no. Daw ko siya sa una, mura na siya papa. Ganun diya manggit ka. Ako arang gyapon ni. Yes na lang kay birthday man. And thank you sa Tongyang Plus kay Kuan kay Midiri. Kanang giak. Timan jud big ayo. Gi-accommodate jud big ayo from table, from drinks to foods and everything. Dahil naman ako tanang tao diri. Lagi feeling kayo famous pero iya dagan gid ka ila sa iya diri. Kasosyo mo ko diri kasosyo. Whatever. a few moments later. Ako na yung sa name. Kaya ang isa, nagkaon pa. Then, karon na, makita mo nga, kaya ready na kayo sila sa Jigel. Baka mag-video ko. Tanan yung gingon bakak. And now, as you celebrate your special occasion with us, this is Then, how we say guys. thank you and happy birthday.
have a lot of subscribers at YouTube. So maluoy mo guys, i-follow na siya, guys. Okay, muwag 1,000 ka subscriber akong kuan TikTok. Gamay na lang siya para mga 1,000. Maluoy mo. Thank you very much. Guys, maluoy daw ko sa inyo. Happy birthday! Thank you. So nag-review na ko sa ano ko gibutang diri. So akong gibutang diri kay I had a blast at Tong Yang. Staffs are accommodating. Food are great and most of all, the experience is overwhelming. Thank you Tong Yang sa kani. Because it's my birthday. So dili lang sa birthday na ko ni recommend kung ganahan mo ani diri ani lang mo. Okay? Dili ni wa ni bayad nga kuan na masigaingon mo. So lamig gid kay mga food diri guys ha. From main to dessert, lamig gid kayo sa soup po dahil lamig lang soup. Pero ikaw lang yung magbuhat sa soup. No? So ikaw na mo timpla sa imong soup. And of course, tungod silang ka-accommodating. Kantahan ko sa nila birthday. Di lang ako ang nag-birthday din. Puban mga customers. Tagaan po na nga birthday. Humanon na ginang ko ang vlog. So salamat sa iyong pagtanaw and I wish nga mo daghan pa ako subscribers. Mga pagwapo pa na ako akong content. Sa ginani lang ni. Lingaw-lingaw lang din ako. So salamat sa iyong pagtanaw and see you in the next video. Bye!